pagkanindota sa view karon din mga kapag laom. So naata karon din mao na ako ang gitabukan gikan sa ato ang iglesia. So pauli na pugto din sa ato ang igsuon niya si Elder Daligdig dinhita karon igsuon sa Tibolo, Davao del Sur, del Santa Cruz. So inyo makita nga ako ang subidahon taas pa na mo ni karon ang ato ang pagministry usab dinhi nga padayon gihapon, di basta-basta ning dapita tungod kay ato ang mga kaigsuonan dinhi. Medyo lagyo pud ang ilahang mga panimalay apod sa bukid ang uban. So dinha kung ikan mga igsuon. So kana diha sa ubos hangtod nga diri ko sa babaw. So kato dunay miagi nga tao. So kung imong tan-aw ng babaw igsuon, mao pa na ako ang tungason para anang balaya medyo gihangak ako. Grabe ang pagministry nato diri igsuon, nga taliwala sa mga kalisod padayon lang gihapon. Kung andam ka mo suporta sa ato ang ministry, pwede gihapon mga kapaglaong kay para man ni sa buluhaton sa Ginoo. So kanang bukira ana. So kung imong tan-aw ng ubos ana sapa na siya. So kato mao na ako ang ulian na layo gid ako ang ulian dili alam ni Elder Daligdig. Grabe gid ka maayo ang Ginoo sa ato ang kinabuhi mga kapaglaom. Mo nang wala gid tay rason nga mo talikod mo palayo sa Ginoo. Kay kung imo hunaon wala gid tay igong ikabalos mga kapaglaom. So kung moingon ta nagikapuyan na ta sa pagpangalagad sa Ginoo, pero sa pagkatinuod mga kapaglaom ang Dios baya wala kapuyan, wala gikapuyan sa atua. Kita ra gyud ang ingon nga mangita og pamaagi kapuyan ta, pero ang Dios sa kanunay andam siya nga motabang sa tuwa. Kana mo na akong ulian. Ang babaw ana bukid gyud na imong tan-awon, indot kayo ang kanang view dinhi. Kung gusto mo motabang sa ato ang ministry mga igsuon, so na ako ang GCash da sa 0951-82-47122. So mo na ako ang GCash, pwede na to ipulog ato ang support din ha. Bisan pang gasolina lang na pinaagi ni anak kabahin na mo sa ato ang buluhaton sa Ginoo sa pagministry. Again ang ato ang GCash 0951-82-47122. So mo na ato ang GCash mga kapaglaon. Medyo naabot na gid din ang dapita. So hapit na gid ko maabot. Hanga kayo mga kapaglaon. Grabe kalasangan na ni diri dapita. Pero ban sa tabang sa Ginoo na agihapon. Kita din walay undang sa pagbuhat. Ayo pot lagi kapaglaong. Mayong hapon. Ani ang balay ni Kandere Elder Daligdig. Abot lagi ko kapaglaong.
layo gidang pang ibaklayan no. Ikan sa ubos. Okay. Nindot kay view diri mga kapaglaom. Kung maayo suroy mo din hindapita diri sa Santa Cruz. Tapit na nis kapatagan. Manila Elder din.